Murag kusog kayo ang gahom nga gipakita ni Kristo niadtong buhi pa siya. Kay iyano kayo niyang buhion ang patay. O nang ang kining opisyal sa mga Hudiyo, bisag patay ng iyang anak, milaom gyud siya nga mabuhi ra gyud basta hikapon lang ni Hesus. Ambot og niya pa baning pagtuuha hangtod karon, kamong ni aron dinhi motuo pa mo nga ang patay mabuhi. Kana gyung gika patay ba nya mubangon gyud ba? Tuo pa mo ana di na. Distingi kuno ninyo kamatay nga atong tapion atong kamot. Mabuhi ba mo? Karon ba igumas misa, pabangga mo diyan ang iskina sa kanang sakyanan. Nya ini kamatay nimo dada diri atong suwayan og ampo atong naon. Mabuhi ka? Posible basta doon na tay sama nga pagtuo nga gipuy-an ining mga tawhana, aning babaeng gitalinugan 12 na katuig siging hemorrhage. Ang iyang nasiyang hunahuna, makahikap lang ko sa sidsid sa sinina ni Hesus. Bisag wa kay bawo si Hesus siya kahikap lang ko. Maayo gyud ko ani. Paghikap niya, naayo gyud siya. Mo bitan nang hilig kita mohikap aning mga ribulto. Sawayon ra bataan ni usahay sa mga kanini ang laig tinuhuan. Pero naa day na. Mo ipikto day na basta naa tay pagtuo. Dili sa ribulto, kung dili sa tao na giribultuhan o gilarawan. Kinsa man si Hesus, may lain. Mao na nga kining pagtuo di ay nagkinahanglan og personal na giladmon. Kalawom sa tong pagtuo ba? O atong pamalandungan ang pagtuo sa babae o ang pagtuo sa opisyal puparihara. Ambot og ang atong pagtuo pariha basad sa ila. Kamorong niya din ikano pangutanan na imong tupad ina lawom ng imong pagtuo. Sige, ina lawom imong pagtuo. Ay doon na magusi pagtuo nga mabaw. Nya unsa man ang pagtuong mabaw, kutob ra gyud sa tuo-tuo. Dili kaabot sa pagtuo. Kutob ra sa tuo-tuo ba? Karon unsaon man nato pag kana ganing pagpalawom sa tong pagtuo. Diri sa unang pagbasa na ay gibutang din ni Osias nga o niadto niyang adlawa mosangpit siya kanako sa pag-ingon akong bana og dili na siya motawag kanako og akong Baal. Kita ninyo? So ang pagtuo din tinud-anay kanang himuo nato ang Ginoo nga atong bana. Bana ba? Kamong mga nangaminyo, unsa may inyong treatment sa inyong bana? Unsay kalainan kon makigrelasyon mo sa inyong bana o sa relasyon ninyo sa inyong silingan? Ako na mga higala ba? Higala sa mas pari, higala man sa imong pari. Ikumpara nimo sa imong pagtratar sa imong bana, unsay kalainan? Uy. Anong di man mo tubag? Ang pari dili kasod sa kwarto, di sad katupad ni mog higda, di ba? Suway patupad, di ba? Disgrasya gyud ka. Pero ang bana, yano kay musod sa kwarto. Bisan pag naligo kas banyo, pwede musod imong bana. Pero ang pari di pwede. Ang imong higala dili pwede. Di ba? Kakuha mo? Sa ato pa di ay kung ang Ginoo atong himuong bana, ikuyog na to siya dito sa pinakasuok o pinaka-intimate nga atong kinabuhi. Pasabot,
sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing makaadto ang Ginoo. Dili kay kutob ra sa bakba, kutob ra sa external. Pasabot bisag way nagtan-aw nato, isipon nato nga kuyog ang atong bana or asawa for that matter. Bana lagi gamit din intimacy. Mo na ang simbahan gitawag og asawa ni Kristo, the bride of Christ, and Christ is the bridegroom of the church. Mao man ni ang kuwang nato. Kay mura man gud og kita na lang ganing usa galakaw, murag wa ka kita ang Ginoo. Mo na pwede na ta mamakak, pwede na ta mangawat, pwede na ta mangilad, pwede na ta magkorupsyon. Di ba? Bisan din ni simbahan, ambot ang mga sakristan. Iapil taning seminaryan, kaya na may seminaryan galingkod-lingkod ya. Ambot ka ha, o gahuna-huna baka na sila nga ang Ginoo ilang bana nga kuyog kanunay nga nakakita sa ilang private life. Ang bana ra may makakita sa inyong private parts kamo mga asawa, di ba? Away labot nang wa kasuway bana. Pero kanang mga asawa, oy, way di makita gikan sa nga ristiil, pwede na tan-awon sa bana. Kay nga naman, tibuok nimong kinabuhi, gi-entrance na nimo isip asawa, ngadtos imong bana bisan unsaon pa kaniya. Maubitan nang muburot imong tiyan, kay hastas kinalad mang bahin sa imong lawas, makasud ang bana dito. Og mao na unta ang atong relasyon sa Ginoo, kana bang why private, why lugar nga makaingon tangwa ang Ginoo. Ikaduha, ang tinuod nga asawa mosalig yod sa bana totally. Mo nang niingon sa Ephesians chapter 5, niingon si San Pablo, mga asawa sundag yod sa tanang higayon ang inyong bana. Murabag isurrender sa asawa. Sa in English nindot man na paminahon, submit yourself totally to your husband. Mo na image sa asawa, mo bitan ang asawa butangag bilo dire, kanang tungtungan ba? Tungtungag bilo na inigkasal. Nga naman, ang imong ulo, ang imong authority, gi-cancel na. Diha sa pamilya, wa na'y authority ang asawa. Ang iya na lang, ang pag-submit sa authority sa husband. Yung ka-unfair kaya na, pader, ang sanay nga na? Gender discrimination na. Ay, kita ra may gaingon-ingon anang gender discrimination, pero doon na may design ang Ginoo. Nga naman, kung ang asawa mo submit ngadtos bana, ang bana maobligar sa pag-amping sa iyang asawa, kay nakita man niya nga siya maoy nahimong tag-iya sa iyang asawa. Tanawa ng asawa nga magsigigyaw-yaw, di ba ingnon din es bana, bahala ka diyang yawa ka, wey? Bahala. Kaya nga naman, nagyaw-yaw naman ka. Pero magsigi kag submit, bisag tamparuson ka mo submit gyapon, ang imo ras ang bana mo imutambal sa imong lagom. Bitaw. Hindi man mo to. Kaya ka mo mga bana, ikaw brad titing, minister nyo ka, imong tamparuson imong asawa niya, muhilak ra, niya mo ingon ra imong asawa nga, bisag imo pa kong patyon, this cannot change my love for you. Sa imong buhaton. Tanawa, brad titing, kana brad titing, butan-butan sa nagamay. Kung nagsara mo na magyawa-yawa, samot na ni Brad Loloy. Oh, kana ba si Sister Raquel, may pagka yaw-yawan ra ba na niya? Niya, ingos Brad Loloy, basig na bali, padir mo ra naman kong asawa. Ano lagi? Ano bang, ang ako lang punto din niya, bahala na mo kung sa inyong relasyon, basta ang ako ba, ang intimacy ba? Intimacy. Mo ganay sinugdanan niya, sunod, submit. Totally. Submit yun. Ayaw pahimusli. Kaya na, sa uban, pahimuslan, manggod. Mapahimuslanon, tas Ginoo ba? Ayuha ko sa akong sakit. Igkaayo sa sakit, adto sa yawa, iserbisyo. Oh, na. Tagai kog kwarta. Inika kwarta, isugal sa swertres. Nangayabag. Nakadawat na og sweldo, ipamasin sa swertres. May na lang ni puno-puno sweldo. Nakadawat og sweldo,
adto nun ipamasin sa tarian, adto sa loto, adto sa bingo social. Binuang. Anang kuan? Nga ikatulo, ang asawa musugot rag patyon sa bana. Mao na dunay sila'y panaad till death do us part. Si Kristo nabali. Amo man sa nairol gyapos bana, parihara man na. Ningos Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Amo na si Kristo nagpakamatay para nato. Iyam tang asawa nya ni unay man tagpatay niya. Pinaagis mga leaders, mga Hudiyo, mga pari atong panahon na nagpakamatay si Kristo. Pasabot di ay kung mangayo tas Ginoo, dili ta magbuot. Pananglitan ang imong sakit stage 4 na, cancer. Nya mo yung Ginoo, ayuha in taon ko. Pero ibutang sag sumpay kung imo sa kong patyon, okay ra. Ana, isumpay ba? Kay nga to, kayuhan raman sa gyud. Nya dili gani maayo, mangluod dayon. Na ini takes na ko pader din agyud ko mobalik sa Katoliko kay na ako'y gipangayo sa Ginoo, wa gyud ihatag. Pagbalhin ako dito sa born again, gihatag. Muna ka ng Katoliko, wa ginay ayo. Gingnan ko. Ako lang sa siyang gitiksan, hinaot unta nga malangit ka diha sa born again. Ana, nga iampo lang sad ming mga Katoliko nga malangit sad mi. Aron kita-kita ta dito. Di ganita magkita sayop ng imo. Ilhan man na, kay mga matay man ginang born again, patay sa ng Katoliko, ilhan man na, igabot langit, kana atong lalis-lalis din isa, suwa na ikapuslanan, kanang atong duwa-duwa sa tong otok, nga hangtod, manag-away na lang ta, wa man na ikapuslanan, atong huwaton, o mga matay ta, tanaw na itong magkita, bata dito sa langit. Sige, lingian na imong tupad, ing na, imong paminaw, magkita ka tas langit, ing na. Kay ugwa gani di kita magkita sa langit way kapuslanan. Mao na ingos Kristo dire pag abot niya tus balay nagkaguliyang naman og hilak siya nga panghawa mo dire wa man na mamatay ang bata natog ra man na yang amahan na aksyon og ka kuan ato disturbo ingos Kristo ay kahadlok na manood tangad to salig lang sabot bisan ang kamatayon atong dawaton nga naman kay bao man ta nga ang Ginoo makahatag og kinabuhi sa patay. So kung mamatay ta para sa Ginoo, tagaan ra pud ta niya kinabuhi. No need to be afraid of anang death. Di ba? Nya mao na nay makapahimo nato nga tinuod nga magtotoo. Ang package sa pagtuo mulahos gyud ngadto sa atong gituuhan nga mao ang langit. Mao nang sa atong pagsangyaw dinhi sa kalibutan, ang punteriya langit. Mao na gipuy-an sa mga santos nga kinabuhi sama ni Bishop Chupilo Kamumot nga karon Venerable Chupilo Kamumot na. Nga naman, pirmi gid siyang huna-huna, igamit niya sa kwarta, igamit niya siyang abilidad, inig istorya niya siyang isikataw, langit gi iyang gihuna-huna. Og naningkamot siya isip pari og obispo nga ang tanan niyang ma-encounter nga tao malangit yun. Muna bisag mga mangingilad, bisag mga satanism, bisan paganig mga kawatan nga naa siyang atubangan, di gid siyang suko. Iyag yung paningkamutan nga malangit. Sunan ka ng ingnon ka nga gibalik-balik na mala nagbaligya ang manok Bishop. Ngino sa mo katawar kunos Bishop bantog ra nga mura mag nag-uniform ang manok. Ana ra ba pangitaan niya og kanang rason bitaw nga di siya masuko. Bishop kanang gasig pangayo ni mong pamliti pangila ra gina Bishop grupo na sila sige lang nagbalik-balik pangayo Bishop giila ra jud kanang pliti-pliti naara na diha prisa gisuyo pra na nila Bishop anaon ba may ngorsan si Bishop nga may nalanang kitay ilaron kaysa kitay mangilad. Okay, kami ra bang mga pari usahay. Di mo kabantay, mailad sa usaya. Anhin nato makita nga niining atong modernong panahon, 20th century.
makapuyo di ay gyapon tag mga heroic virtues. Anindot na ato nang mahibawan kay mura ra karong panahon na din ra batang lisod lisod di na pwede kanang tamparoson ka nya magpatamparos lang sa kaspikas di na pwede katong sa una kay mga ignorante man to sila karon di na ana man tano na ato ning balihon kining kabuang sa kalibutan karon nga gitawag nato false assurance of happiness, of peace and prosperity. Gubon tani pinaagi sa kinabuhi sa mga santos. Kay karon porting pangilad sa kalibutan nga kung maggubat ta malipay tag mudaog. Way mudaog sa gubat pulos pildi. Na kung magsugal ta aligri ang pista. Nayabag na kadiha. Pista sa santos niya magsugal, magtari, maghantat, aligri, maunay pista celebration, mo ending ta sa pagka-membro sa yawa ni ana. Maunay kabuang sa kalibutan karon. Bag-ong mo graduate, ni pasar sa mga exams, unwind ta, mag-mountain climbing ta, niya mag-ten-ten ta dito, paris-paris sa mga uyab, aron nindot kayong kinabuhi, aligri, ligaw, enjoy. Uy, ay mo pailad anak mga batanon. Naidaghang bitin dito, manood ra ba ng bitin, pataka lang nagsod. Mabugwakan mo sa kuan ana, kung sa ana, binom kanang iyang kala, burot kinang tiyan ninyo, idulhog niyo sa bukid. Dako na ng pag-antos, hangtod na nas katapusan sa inyong kinabuhi, di na mawa ang maong pag-antos, bunga anang dili Diyos nun. Kanabang wa maghuna-huna, gusto ba nis Ginoo? Makalipay ba nis Ginoo? Mao ba ni ang gustos Ginoo mahitabo nako? Para sa nakong pare, karon Lunes, pwede ko mag-day off. Text din ko sa akong best friend. Friend, mag-day off ta. Uy, maingor ba sa to? Sige, Father, sige, Pads, pa na itawag. Pads, patay ka diya. Huwag tanggin ang padding ni mo. Mauna, di ta mo kumpiyansa, himuag yung bana ang Ginoo, dihan dapita ang tanan mahimong posible o makalangit. Manindog ta.